Ang mga magtotoo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit ug nagsangyaw sa mensahe. Si Felipe miadto sa usa ka syudad sa Samaria ug didto gisangyawan niya ang katawhan mahitungod sa Mesyas. Naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nabati nila siya ug nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat. Gikan sa daghang mga tao, ang mga yawa ng gula nga nanagsinggit ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang mga tao ni adtong maong syudad. Apan may usa ka tawo nga ginganlag Simon nga kaniadto naghimog sa lamangka ni adtong syudara ug nakapatingala sa mga Samarianon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya ug ang tanang tawo sa syudad gikan sa tanang hutong sa katilingban mituo kaniya. Miingon sila, "Siya ang gahom sa Dios nga gitawag og ang dakong gahom." Ug kay sa dugay-dugayng panahon, nakapahibulong man siya kanila pinaagi sa iyang salamangka, mituo sila kaniya. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Felipe mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Jesu-Kristo, sila mga lalaki ug babaye gibunyagan. Si Simon mismo mituo usab ug human siya bunyagi, nag-uban-uban siya ni Felipe ug natingala siya sa pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga-Samaria midawat sa pulong sa Dios, busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mokunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtotoo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo.